Sign of the times. Oh. Kailan ka ko? Sign of the times. Mga pagkasi. Kailan na lang? Makita po ninyo ang pagluto ni Tita, no? So inyo masilip-silip. Wapa jud ato Dili gyud na tinaguan. Kay Ronay go dito makita Kasi unurang kayo, pinakadabis, Muna siya ang balbakwa ni Tita din he. So ano mo paglanga no, makatulong. Anihin na mo din he. Okay. Makapili pud mo sa banabang nga putahe. So dali karon din he. Oban sa kapamels. Nga ngaon. Okay. Basta to manager. Din hepod, no? Manager. Oh. Pwede pod order, no? Pwede order. Pwede order. Okay. Sa kakandere. Latidad of 2,000. Kani nga dako. Available to sa order din he. 2,000 na bali. Kuha na siya mga 30 to 40 o 50 depende sa inyong sir. Depende sa okay. Pinaka person. 30 to 1 So makita ninyo kung diyon sa pagluto ni Tita, dali rin. Masilip-silip ninyo din he. Ala na kaya bukat. Matira na siya, no? Sa bisita lang mo. Price of drinks na din he. Okay, so atong customer, atong pasultihan, ma'am. Isa may mo kasulti kabahin sa Tita Carinas Balbakwa. Isa may mo kasulti, ma'am. Okay. Nice. So lami kay gayo. Sige jud ka diri, ma'am. Balik balik. Sige, balik-balik. Wow. So taga diri ra ka pud, ma'am. Silingan me. Wow. Silingan. Silingan din sila, no? Kuan. Kanang the best balbakwa. Karen's the best balbakwa in Talik, puro 4. Okay. 4-5. Purok 5. Puro 5 di ay. So si ma'am no, atong nasaksihan atong ipasulti nga sige gyud siya balik-balik dinhi sa Tita Carinas Balbakwa tungod kay dibati niya kalami, no? Pinakadabi. So mao gina kung bation nato ang kalami, magbalik-balik kay deta, ma'am, no? Okay, so So giawhag ang uban Okay. nga wala ka tilaw diri. Ani mo diri kay naipatilaw. wow. Sabaw. Sabaw. Okay, no? So giawhag tang tanan nga. Ako sige kung katilaw man. Naatay breakfast, libre kape. Nay breakfast, libre coffee. Okay, so naatay breakfast, no? Libre coffee. So anhin na mo din he paglangan. Kay pinaka affordable kayo ang atong balwakwa dinhi sa Talik, no? Talik Purok 5. near Barangay Hall. Okay, no? At the back of Barangay Hall, no? Oh. So Tita Carinas